Mayong buntag pag-usab mga pinangga no. Mga naminaw karon sa radyo asa mong dapita mga higala maayong pagpaminaw ninyo diha mga palangga no alas 5:19 na sa buntag og unya sa tanan ha diha sa Toledo sa Balamban sa Pinamungahan mga taga Aluginsan mga taga Negros Occidental diha mga higala sa kining San Carlos San Carlos City unya diha sa Calatrava o diha mga higala sa Tubuso diha sa Escalante. Good morning sa tanan nga mga nagpaminaw karon sa ato ang Sibya mga palangga no. Unya diha mga palangga sa Negros Oriental diha sa Gihulngan, diha sa Valle Hermoso, diha sa Canlaon, maayong buntag kaninyong tanan. Welcome diri sa tuang Lanog sa Kabuntagon, kini inyong Tatang Melchor mga pinangga, mag-uban ta hangtod ta mga higala alas 6 sa buntag mga pinangga, no? Sa tanan nga mga naglantaw karon sa tuang Facebook Live. Good morning, no? Good morning inyong tanan. Ma'am Bernadette Tadley Pontelias, good morning. Ma'am Madeline Jimenez Ramil, morning tang from Larapan, Hagna, Bohol. Hello ni Ma'am Rose Look Polinar, good morning. Good morning ni Raquel de los Santos, good morning tang watching from Punta Inganyo, Lapu-Lapu City. Panghatag 2 p.m. tang. Hello, good morning ni Ma'am Jing Montesor diha sa San Remigio, Cebu. Maayong buntag kaninyong tanan, maayong pagmata, maayong pagbangon mga higala, mga pinangga laing adlaw na sab sa atong pagpadayon, sa atong pagpaningkamot mga pinangga. Bahala nagmagkalisod-lisod, padayon mga pinangga sa pagpaningkamot haron moabot ra ang panahon mga kaigsuonan nga kitang tanan mahimong mausbawn mga pinangga mga palangga. So good morning ha sa tanan nga mga malipayon kaayo diha tungod kay humanag simba kay Domingo karon mga higala no ang atong uban nga mga kaigsuonan karon humana silag simba mga pinangga no ang uban padulong pa mo simba ang uban mga higala wa nagyoy simba mga higala pastilan no mga pinangga ingon matud pa no mas nindot gyud nga tagag oras mga higala ang pagsimba kay natong mga Katoliko mga pinangga kuan man kining singalan ani kaisa ra gid no sa isa ka semana kana ra yung Domingo mga higala no unya kugi tag maayo trabaho ta bisan Domingo agoy no dali kitang madato kay hasta Domingo mga pinangga ato mang trabahoan mga kahigalaan. Sir Roger Ireneo, good morning tang ni Ma'am Joy Herodias, good morning. Mayong buntag ni John Canoy, morning tang. Morning ni Ma'am Minda E. Juarez, no? Mayong buntag Tatang M. Mayong buntag Ma'am Minda Juarez, dias daang lungsod daang lungsod Toledo City, no? Barangay din ang daang lungsod, mingon ta kog sangi. Good morning ni Ma'am Anita Kiranti Patay o good morning tang happy Sunday. Happy Sunday everyone. Nagid in town ko'y in English. Gala. Hello ni Ma'am Rika Buhol, maayong buntag. Morning tang happy Sunday. Simba baya pud ko tang pero talagsara. Ano man na nindot ginang pirmi ayo nang talagsa. Mga pinangga kay kung kalipay atong isgutan mga pinangga no ganahan man gid nga pirmi tang malipayon di ba mga pinangga onya mga higala mga kaigsuonan diha sa simbahan bisag unsay ato ang tinuhuan unsay atong relihiyon mga pinangga lami gyud ang imong pamati kung makasimba ka tinuod dili ingna ko ninyong dili kay sumbagayon ta na.
Good morning ni Sir Joselito Martin Magsalay, Mashing Buntag Tatang Milchor, happy Sunday. Og good morning ni Boss Marso 28. Oh, pastila. Good morning, Kap Tatang Kap naman. Oh. Kasi katuo mong didagan kong kapitan. Mga player ko glupon, mga higala. Kabalo man ko kining muhusay o kining pisi nga gihigot og pinalubos. Kabantay mo nga, lisod kayong tanggalon, tangtangon kay gilubos man paghigot. Oh, mga pinangga, pasti. O nag-ingon nila nga, kining mahalin kita ng lubos-lubusan. Kaya na, lisod sa kanang tanggalon. Okay, gilubos ang paghigugma. Kalami. Ay, Ginoo ko tabangi mi. Nga magbalipayo ni among mga followers nga naglantaw karon. Na ay naglantaw karon nga lisod kayo pagkatawaon kay dako kay pildi gabi. Giing nan nga ayaw bagdok ni bagdok man. Oh, mga pinangga, pastilan, no? Ni Ma'am Jerly Boragay Sinho. Good morning, Tang, from Dalaget. Oy, ha? Good morning sa mga taga Dalaget, Cebu. Good morning ni Ma'am Cecil Magallanes. Good morning, Tang. Happy Sunday. Good morning ni Sir Larry Flores. Good morning, Tang. Good morning, ninyong hurut. Oh, mga pinangga, good morning ni BM Andang Bataan. Hastang lamia. Lami, oy. Ipit, oy, ipit, oy. Pusoy, oy. Good morning ni Boss Billy Boy Katian. Good morning, Tang. Hatag 2 p.m. Onya, Sir Marso 28, hatag tang haro ka palitag bugas. Allah kaya paliton ginadaan ang bugas. Kaya kung una ra mo palit og bugas inig daog unya mo taya mo unahon ninyong taya. Kaon kitag tayaan. Happy Sunday ni Ma'am Marilo Noynay, ni Ma'am Kari Nids, onya happy Sunday ni Ma'am Elsa Ayuban, maadjong buntag ninyong urot, mga taga Buhol. Hello ni Ma'am Melodina Ripaha, Ma'am Cecil Magallanes, bitaw panghatag tang og usara ka buok, daghan salamat daan 2 p.m. Okay. Sir Efren Umana, good morning. Sir Binji Timblor, good morning, Tang. Happy Sunday from Mualbual, Cebu. Wow, mga taga Mualbual, good morning ninyong hurot. Mga pinangga, no? Sus pastilan. Ma'am Marilo Noynay, good morning ni mo, ma'am. O niya, mga higala. Ma'am Cecil Magallanes, ingon siya, pamugas tangbi. Ngayog pamugas, wa na. Bugas na lay pangayo, Good morning ni Pix Tangpos. Good morning, Tang, from Leyte. Good morning ni Sir Raymond Padrique. Morning, Tang, from Talisay. Kimba, SRP. Uy, ha? Good morning ninyo diha sa SRP, ha? Ma'am Michelle D, mayong buntag, Tang. Happy Sunday. Tang, watching from CDO. Good morning ni Ma'am Cecil Magallanes, ni Ma'am Ina Dakay Dilantes. Morning, Tang, watching from Mandawi, Cebu. Oy, pastilan. Good morning sa mga taga Mandawi, Bantugra, Dakay. Good morning ni Ma'am Maria Paz Bautista, Ajong Buntag Idol, watching from Bohol. Uy, ha? Mga taga Bohol, good morning. Ang atong 977 kagabi, gihimong 971. Ako ang tatong ihatag ng 971 kagabi, apadalimot ko mga kaigalaan. Daghan kay ko gihuna-huna. No, Isko Guapo Page, good morning. Ang pre ay sunog ko para sa sunog.
Kamusta man si Maring Bidad ug paring Sinsyo diha, pare Isko? Oh, pare Isko, good morning pare Isko das Tanggob City. Ato ang kining kumpare das Tanggob. Manoy Isko guwapo. Puriya buyag. Puriya gaba. Bitaw mga pinangga, gwapo ginis Manoy Isko. Maayo pag kining mo dalag ligwat-ligwat. Oh, maayo kining mo gitara, no? Daganig talent mga higala. Kaya balo po ni atong sa pula, sa puti. Nganong nilagom. No, Isko, guwapo page, follow ninyo. Walay tingog, ngano man, sayang, ha? Lin Naro is Dionaldo. No, Isko, guwapo page, ha? Kumusta man ka? Ahamang ka nag-program ron. Ahamang ka ga-duty ron. No, Isko. Kumusta mang atong isdaan des Tanggob? Ganing isda das Tanggob mga higala, mga pinangga. Sir Arnel Nolia Flores watching from Cebu. Wow, good morning. Ni Ma'am Rosabilia Lato, good morning tang. Good morning. Ni Isko Guapo page, naan sa Aurora, no? Kauban gapon mo ni Kuya Bobords ni Isko. Maayo noon, amping muska noon. No? Si Noy Isko guwapo. Kanos amat mananggi pre. Oh, siya pre na lagas na tong humay pre. Oh, mo ba? Oh, hello daw sa 89.7 Birds FM dias Aurora, Zamboanga del Sur. Na si Kuya basin makaprogram tayo. Sarap! Na si Kuya Bobords nga basin makaprogram ko. Oh, regards lang ko ni Manoy Tansyong ng Sinda ni nang maming imuang palangga no Isko. Regards lang ko na nila. Ato mga buutan nga mga kauban kani adto mga higala. Mga pinanggang mga ang kabuutan wa gyoy kahutdanan. Kabuutan nga way kausaban, di ba? Wala nindot kaayo mga kahigalaan dili katong buutan karon og maso pastil. Pati na sa batas. Pag ini pinakalami mga pinangga ng batasana kanang di gyud mausab mga higala. Oh, katong bati nga batasan nindot gyud tog usbon pero kanang nindot ayaw na nag-usbon. No, Isko, guwapo page. Soroy dire pre, soroyon tamo diha kay mo ana mangkog Aurora Zamboanga del Sur kay maghatod pugkos ako produkto pre niya. Laag lang ko diha pre ha. Okay ra man ka ninyo pre. Ablihit taon ang pultahan pre. Ablihin na pinangga ko. Mga kahigalaan, mga kaigsuunan, daghan kay salamat pre sa imong paglantaw diha paring Isko. Doon na tayo kumpare di Tanggob ha. Wapo ni buutan. Okay kayo. Pastilan unya. Good morning ni Sir Efren Omana. Tang panghatag og bugastang para 2 p.m. Okay. Ma'am Emilien Sala, shout out from Tacloban. Si Noy Isko Guapo page, i-follow ninyo na ha. Kay manggawas na iyang numero. Kana sulbad gid inyong problema ana. Si Noy Isko Guapo page maka sulbad ana. Unya makasugat mo ni Noy Isko dia Zamboanga del Sur.
mga pinangga. Serbisyuhan gimana no isko. Ma'am Chofanessa Pilunis, good morning. Nakag-Aurora pre? Ha? Nakag-Aurora? I-regards na ko ni Kuan ni Noy Gabino. Una kung magkita mo ni Oray Bidad, i-regards siya ko ni Maring Bidad. Ni Paring Sinsyo. Hindi ko kalimot at ilang kanta pre ba katong langga ayaw hila. Juni, please don't cry. Sige, anya. Ma'am Angela Sumalinog naong tangkanos akaani pagadian. Muanha mi kuyog mi ni Manoy Isko gwapo page. Si Noy Isko. Kuyog mi Noy Isko diha. Ganang ko mo kuyog og gwapo kay basi matakdan ta. Dugay na kayo kung nangandoy nga mo gwapo ko pero wa man. Mukuyog na lang ko ni Noy Isko gwapo. Okay, salamat sa mga nag-share sa tuang Facebook Live karon onya. Dunay 126 kamuok nga naglantaw mga pinangga. Hala, kadtong mga magpa-shout out, hala comment mo diha kay i-shout out nako mo. Good morning ni Ma'am Emeline Salas. Shout out from Tacloban. Uy ha, mga taga Tacloban. Good morning ninyo diha. Ma'am Fee Hamili Saldom, Tang morning, watching from Bohol. Ay, good morning, no? Good morning ni Ma'am Geraldine Yap Digal. Shout out from Bohol, San Miguel. Okay, good morning ni Noy Isko. Di ako balay, buyag-buyag. Wala ka mag-stay in dito, pre. Kanos aman ta mga bono sa humay, pre. Maghakot magkunutas kupras pre. Pabay kupras niya. Oy, good morning ni Ma'am Anpas Imutin and good morning ni Ma'am G Montiliano watching from San Remigio, Cebu. Good morning! Arog di mo magmata. Good morning, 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 good morning. Sarap! Yarog, matulog gihapon mo diha. Ibta na no! Ibta na na inyong charger diha! Katong charger nga dako og pin. Pin. Di sarapin. Perti na punuas inyong cellphone. Mubuto na. Masobraan na. Muinit nagmaayo. Mura nag-ilang relasyon, perting inita, mao nang sigig away. Init kay ulo. Good morning ni Ma'am Altomera Maribit. Good morning, tanga. Good morning. Sir Domingo Purgatorio Calabroso, good morning. Tagba shoutout lang ko sa mga Calabroso family. Gikan ni Domingo Purgatorio Calabroso, Subang Dako, Mandawi City, Cebu. Wow, good morning, good morning, good morning. Bayong buntag ni Sir Junjun Camarino. Good morning, Idol Tang. Good morning ni Ma'am Lablin W. Good morning sa taga Sumilao. Good morning ni Ma'am Flor Quintinita. Good morning, Tang, from Malabuyok. Uy, ha? Good morning sa mga taga Malabuyok, Cebu. Bayong buntag kaninyong tanan. Kung ako ang inyong padaugon karong eleksyon, padauga lang.
Payag po tayo ni Ma'am Marivic. Good morning, Ma'am Marivic, no? Naglantaw karon. Daghan kayong salamat mga higala. Ma'am Lucila Ramayrat, good morning gaw. Shout out Uzami City. Oy, ha? Nagagaw-agaw na mas Ma'am Lucila. Ayaw, gaw. Bata pa ko, gaw. Ig-agaw. Mga kaig-agaw diha. Mayong buntag. Hinaot nga inyong buntag sayo ni ining adlaw nga Domingo, puno kalipay, puno kamaya. Yan mo sige gool-gool. Awa sige gool-gool. Awa lukot na kayo gami. Sige mangga kusmod. Good morning, Ma'am Mary Ann Paler. Ma'am Vivian Silaga Buntuyan, good morning. Happy Sunday. O yan, Ma'am Michelle Mancao Valmores. Maayong buntag tang. Watching from Kuwait, no? Kuwait. Di ba? Good morning ni Ma'am Michelle Mancao Valmores des Kuwait. Pa-shout out sa akong mga anak, Kim, Kate, og Kai. Okay? Okay ba na? Kaya naman tahan, hindi ang kabalumbasa. Ni Manhattan Romil, shout out ko sa mga Motorcad Public Market, Cordova, from Romil Manhattan. Okay. Ni Ma'am Anpas Imutin, good morning. Ma'am Karen Basera Mamaki, shout out from Mulavi, Zamboanga del Sur. Good morning ninyong tanan mga pinag-asyarog di takutasan ani. Oh, mga pinangga, no? Asyarog di takutasan ani. Pero mas kutas gito gabi. Sarap! Antika. Good morning ni Ma'am Karen Becerra Mamaki. Good morning ni Ma'am Melosa Pital Coren Miliana Ambrad. Good morning. Have a nice day and stay safe. Okay. Ma'am Elina Sumili, morning tang. Elina Sumili. Ma'am Mirian Paler, happy Sunday tang. Watching from Maasin City. Hello, good morning ni Ma'am Michelle Mancao Valmores. Haha, thank you kaayo Mr. Tang. Atang-atang gid ko sa imo. Bahala mabilar. Tempa ma'am, wala naman rin trabaho sa imo diha, no? Sige, Julius Davin, good morning tang. Shout out from Bohol. Good morning ni Tomas Siniza. Good morning. Good morning. Good morning. Kung hindi ko pa naugon pagkakapitan. Tagaan mo guyab. Aimi gabisay tang maayong buntag. Gae ko pang 2 p.m. tang. Okay. Salamat kaayo. Ma'am Michelle Manca Valmores, 12:42 a.m. diri kuya tang. Mao ba? So, tingkatulog na ron ninyo diha. Ma'am Vivian Silaga Buntuyan, Ma'am Amelia Lonsaga Ginsado. Amelia! Amelia! Good morning, Ma'am Amelia. Shout out from Samar. Wow! Salamat kaayo sa inyong paglantaw. Lantaw. Good morning ni Ma'am Lovelyn W. Mayong bungkag. Nawa na. Nabungkag na. Sa ako tapad kay Julie, wala pa mi mamangon. Kay nag-ulan. Basta kining mag-ulan. Lami kayong itikungkong itikangkang mga kagala. Basta tingtug no, mga higala. Ma'am Maricolarte, mayong buntag tang. Shout out tang from Negros Oriental. Ma'am Marilyn Magsayo Bakod, good morning from Bohol. Good morning ni Ma'am Arlene Sineza. Ma'am Florilisa Malinaw, good morning tatang watching from Balamban. Good morning Ma'am Anabilia Aconas o Iconas. Morning tang from Mindanao, Pagadian City.
Good morning ni Ma'am Vivian Silaga Buntuyan. Arnold Arcelia Suhay. Ang naminaw mo ay nakutasan. Kaya lagi mo makutasan ay mag-agulo lagi mo. Sarap! Sige ay mga pinaga shoutout ni Ma'am Rosemary Olarte. Happy Sunday tang watching from Zamboanga City. Good morning ni Ma'am Marilo Noynay. Good morning. Ayong buntag ni Ma'am Vanji Suarez. Ayong buntag tang watching from Camotes Island. Good morning ni Richie Cabantan. Good morning tang paki-shout out diri sa Bayan Buhol sa DMTC Bus. Oy ha. Good morning sa kining DMTC Bus, no? Mga higala, mga pinangga. Ma'am Marie Rex May Ejercito Flores. Good morning, Tatang. Happy Sunday from Sumalig, Tambulig, Zamboanga del Sur, Pastilor. Mayong buntag ninyong tanan diha. Good morning ni Ma'am Ching Kagaanan. Happy Sunday tang. Shout out watching from Kuwait. Mayong buntag sa tanan ha. Ma'am Bibing de la Serna. Good morning tang from Consolacion. Happy Sunday. Aghan kayo salamat inyong tanan. Good morning ni Salvacion Tanso. Mayong buntag tang from Caloocan City. Ala, sige mga higala, mga pinangga. Music sa ko niya, i-mute lang siya na kong kadyot mga pinangga kay BLOCK mantas FB. Music sa ta mga higala, alas 5:46 na.
Atong oras mga palangga alas 5:50 na onya baga palangga. Shout out ni Ma'am Giselle Grace Baslan. Good morning tang from Danatag Baungon, Bukidnon watching. Okay, Ma'am Saysay Rivera at Chavez Hirondio. Hello tang good morning watching from Tangob City. Good morning ni Ma'am Vivian Silaga Buntuyan. Maayong buntag kanidiyong tanan. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga pinangga. Okay, so good morning ni Ma'am Eulalia Carcuevas diha sa Aloginsan. Good morning tang from Aloginsan. Okay, good morning Ma'am Eulalia Carcuevas diha sa Aloginsan. Good morning Ma'am Filma Ramo. Good morning tang. Good morning ni Ma'am Jane Tagsip Milianis. Good morning tang. Happy Sunday. Good morning ni Ma'am Arlene Sinesa. Happy Sunday tang. Ma'am Vilma Villegas. Good morning tang. Okay, good morning. Shout out sa tanan nga mga naglantaw karon sa tuang Facebook Live mga higala, mga pinangga. Kamong tanan nga mga naglantaw karon, daghan kayong salamat og inaot nga karong Domingguha, karong adlaw mga higala. Daghang grasya pa nga moabot sa matag usa diha kaninyo mga palangga, no? Onya ayaw ninyo balibari ang grasya nga musulod diha sa inyong balay mga pinangga, musulod sa matag usa kaninyo, mo abot sa matag usa kanato mga pinangga. Unya mga pinangga, kining grasya matod pa sa akong lula kaniadto, ang grasya daw basta gubot ka ayong panimalay, ang grasya matod pa niya manglayat sa bintana. Ambot og tinuod bapod kaha. Og ang grasya mga higala basta magulanon kayo ka mo biya. Di mo dayon. Ang grasya mga pinangga adto ginas panimalay nga malipayon, di ba? Mga pinangga, no? Mao na nga di yun maguol-guol mga higala kay kanunay ra gyung naa ato ang grasya. Unya magsige lang tag kining suko, magsige lang tag sapot, magsige lang tag lagot, magsige lang tag dumot, dagan kayo tag kaligot-got. Ang atong grasya imbes mo hapit sa atong panimalay mo bulhot. Wala, wagi na lang ang grasya. Ambot og tinuod ba? Ingon akong lula. Good morning ni Flora Lang Gomez. Good morning tang watching from Cagayan de Oro City. God bless you. Okay, good morning. Ma'am Giselle Valeroso. Good morning tang happy Sunday. Good morning ni Ma'am Lori Incarquis Lalican Tanhay, Dias Tuburan. Good morning Ma'am Jennifer Manos. Good morning ninyo diha mga higala, mga pinangga. Sa tanan nga mga taga Toledo, good morning! Sa tanan nga mga taga Balamban, Cebu, good morning! Sa tanan nga mga taga Alugin, sa taga Pinamungahan, good morning! Murag ako ra may nabungog sa ko ang tingog diri kay di man gipahinayan inyong cellphone pag singgit na ko. Good morning ni Sir Jerry Ola Siman. Good morning. Ma'am Jolie Binauro. Good morning tang. I'm watching from Dumaguete City. Hatag tang, mga pinangga. Ang kuyaw, no? Ang kining dubli, no? So, kuyaw ni karong adlaw, mga higalaon niya. Akong ipahibalo sa tanan nga mga taga Southern Cebu nga canceled ato ang Sal Store karon kay dunay kakulian nga di gid kapugan. Ako usang unahon mga pinangga, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, canceled ato ang Sal Store diha sa Southern Cebu mga pinangga tungod kay importante kayo ang akong pagalakawon karon, pagabuhaton karon mga kaigsuonan, mga pinangga. Og sa tanan ha, mga gustong mo palit sa itong mga epektibo nga mga produkto nga dunay dako kayong ikatabang sa tuang kalawasan, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, pwede ra mo palit sa ato nga mga epektibo nga mga produkto pohon. Mga pinangga mo anha ko sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, tagsa-tagsa ka mga dapit. Mga pinangga, ayaw lang gyud mo palabian ato mga pakapin kay dili na sigurado mga pinangga, no? Sigurado na siyang
purdoy, mga pinagmapalabian, mga pinagkakailan na sigurado ako. Shout out sa tanan nga mga taga Pandong Bato Media 11, mga taga Media 11 Toledo City, good morning. Good morning sa mga taga Puog Toledo City. Sa tanan mga taga Lutupan, good morning ninyong tanan. Good morning! Bangon, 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 bangon! Pagkatamis sa imong pahiyom, ni ining sayo sa kabuntag. Salamat kay wa na ka masuko. Salamat kay wa na ka nagkulis maot. Unsa may imong nakaon. Ay da, nakakaon, nagbakokang. Kaya bukang ay. No, mga binangga, pagkamalipayon sa atong adlawng Domingo. Tungod kay, giubanan ko ninyo. Alas 3 sa kadlawon, nagmatan ako. Kaya ang akong program karon akong giplano. Ay, pastilan. Wa na untay maghinangol. Wa na untay magminarites. Kay adlaw na Domingo karon. Hinhaot ang tanan karon malipayon. May gani kay na Domingguhan din. Sige mga pinangga, no? Good morning ni Ma'am Annalyn Albatera. Good morning tang Annalyn Albatera. Good morning ma'am. Good morning ni Ma'am Laika ng buhay ko. Wow! Good morning tang watching from Kuwait. Sir Jerry Olasiman, good morning. Ay buntag sa mga sa ato nga mga OFW nga mga naglantaw karon. Good morning. Good morning. Ma'am Josephine Bindoy, morning tang. Sana manalo uli ako. Birthday ko sa 14. Uy. Happy birthday in advance. Good morning Ma'am Gloria Egento. Good morning tang. Shoutout ko taga Alegria. Sir Dexter Valiente Torres, good morning. Ma'am Helen Boscagan Salamanca, good morning. Mayong buntag sa tanan, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, og unya, alas 5:58 naman di ay, di paningot gyugog sayo, mga pinangga. Ang akong kining bangkuan ba, kanabang ang akong tawas, baho, nakagilok, mga pinangga. Kaluod. Alas ay kay painit na mo. Kato mga wa pa nakapainit diha, painit na mo. No, kato mga wa gyud ka painit, mga pinangga niya bugnaw na kayong pagbati, mga kagalaan, painit na mo diha. Ayo pasagdi nga bugnaw pa na si Mods itoy inyong relasyon. Kaya among pang itoy. Good morning ni Ma'am Jane Lugdonio Lumaktod. Good morning tang from Lubid Aurora, Zamboanga del Sur. Oy ha, mga taga Aurora, Zamboanga del Sur, mga silingan nako diha. Good morning, wala mo kay balo. Sige ko kagiagi des inyo. Oh, mahimo man kong babae. Nga sexy kay Coca-Cola bad. Oh, usahay ang lawas mura nagtanduay. Dulay ba, dulay? Tandulay ba? Kanang nagdulay. Duay ba, duay?
Good morning ni Sil Binanok Paruso. Mayong buntag ni Edwin Manos. Good morning tang watching from Katmon. Good morning ni Wing Mufar. Good morning tang from Balingasag, Misamis Oriental. Good morning ni Wing Mufar. Morning tong, morning mo. Good morning. Di man mo mga tawa, hagwao na lang kata mo. Wah. Bah. Sige ay music sa ta kay wa na nangatawa ang higala. Alas 6 na sa buntag mga pinangga.
Kabad, ha? Di na maayo, ha? Mapiriso, gyud mong kanahan mo. Ha? Ayaw, gyud. Kay na, dako ra ba kaayong presyohan? Di gyud mag-abusar pastilan. Alas 5 na. Salamat sa mga nagpabilin diha. Mo ni mga kinibang tiunay nga nahigugma. Magpabilin panahon sa problema, mga higala. Kana mga mubiha, mga pinangga panahon sa kalisdanan, panahon sa problema. Wala mga pinangga. Makiguban na gina silang malipayon tag magmagulano tabiyaan na lang. Nganong mubiha man gyud, no? Nga panahon sa kalisdanan dapat mag-inunungay. Magtinabangay. Dili kay magbiya ay magkalikdanay. Kasan. Ay, basta lang. Sige, shoutout ni Ma'am Edith Inuhaldo. Katong mga wala pa na shoutout diha, comment mo. Hello ni Ma'am Sunia Payan. Good morning! Mayong buntag ni Ma'am Sunia Payan, Ma'am Melissa Suso Ilugnon. Ilugnon. Giilugan is Ma'am Melissa. Mga pinangga. Good morning ni Ma'am Miriam Leroso. Good morning tang watching from Camotes. Good morning, mayong buntag. Hoyo-hoyo sa mga humanag simba, oy. No? Gaan na kay ilang lawas. Kaning wa pay simba bugat kay tong lawas puno pa sala. Bitaw tinuod bitaw na kanang sala makabugat na sa lawas mga higala imong imong timbang 40 ra, ambot na kag 80 kilos. Katunga ang sala. 40 ra imong timbang, maabot kag 80 kilos. Katunga imong sala, gibugaton sa sala. Mo na nga kung makasimba ta mga pinagamugaan-gaan atong lawas kay makukuhaan atong sala. Tinoon na makabugat kina sa lawas ang sala. Ato ning kuha agamay harom mugaan-gaan. Good morning ni Maminda Iwares, Sir Roland Bakat. Good morning. Mayong buntag. Salamat sa paglantaw. Good morning ni Ma'am Jane Erna will say Deji Tatang. Kabantay mo anang gikan mo sa simba, mga higala, gikan mo simbahan, bisag unsa inyong tinuhuan, mga pinangga, makadungog magpulong sa Dios, mga kagalang mugaan atong pamati. No, mugaan gyud mga pinangga. Wa man to mga bugat kaayo nga mga buling. Mga lama. Mga mancha. Kusuon gyud. Pwede pa na iladlad pa. Paluk-paluan pa, mga higala. Para lang yun mga pinangga, mawagtang ang tanang buling sa atong kasing-kasing. Looyas kasing-kasing paluk-paluon, di ba? Hey, dinagin mo, mga tawa ambot. O gitiko na lang ka ito. Ma'am Emalyn Montesino, good morning. Lisura pagkataon ninyo. Anagin, maranatang niliki. Kanta na tanig pagkadako sa imong bibing ka, inday di kagyod maalkansi ang liki pertigyong buka nagbuskad nagnisi
Ibutangan ko pagayod og pasa sa tunga sa iyang liki. Bisag tag 20 dagan yun ang mo apas kay talag sa unang iyang kalami. Ay, inday, nganong iyak kang gibiyaan, ayaw in taon pagmahay. Kay makakita rakag laing kalipay, gikan sa bingka na abot sa gugma. Nayabag na ning kanta. Kita mo composer live sa. Alas 6:11 na mga pinangga. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Shout out ni Ma'am Giselle Valeroso. Good morning. Good morning ni Inday Di Ocampo. Good morning ni Ma'am Aha Jane Irma. No, good morning. Good vibes early morning. Happy all. Wow. Sana all. Good morning ni Ma'am Sonia Payan, Mama Eileen Inoy, Almo Jaya. Good morning ta, shout out sa nag-birthday, Robina Inoy. Oy, pastilan. Ako na lang kantahan og happy birthday. Kay kung mo play tag kanta diri ma BLOC kita ni Ipi. Ako na lang kantahon. Happy birthday akong mahal. Di ba? Wish you more birthdays to come. Happy birthday! May kaon di ha? Ingon mang bata. Yeah! Akong Osbon ha? Happy birthday! May kaon di ha? Wala ko ng bata. Masarap man birthday ra na sige balagway kaon basta na birthday. Good morning Ma'am Bermoyga. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Kantahan na lang tamo og katong Oy Inday. Sa taon. Katong. Pagkagwapa gyud nimo Inday. Naligo nagtimba ka sa tabay daw makalumay. Naarabay lawas mo makadani kaayo kaanindot mo. Ingon ra ba si nanay ikaw daw ang angay nga iparis ko. Ay, kalami. Kung imo kong sugton, ikaw magmalipayon, kay yutaan ko, naas ko. Pastile! Ay, malipayon nga adlawng Domingo sa tanan, mga pinag-ayon na mo sige guol-guol, mga higalan! Dinhi na to! Ay, pastilan mga pinangga, no? Ni Ma'am Bibski Pugosa, good morning. Tang, happy Sunday niya. Domingo man ron, mga pinangga, no? Mga kahigalaan, basta Domingo, mga pinangga, ang mga music gid ana, katong mga tubod sa naughang sapa. Diun sa kaha, pagtubod nga nauga naman na. Asa man mo anak nauga na, nitubod pa. Subisan pa mga igalagwa na siya pagbati. Pwede pa siyang mahigugma. Nibalik na niya itong pagkalikit. Good morning ni Ma'am Vivian Silaga Buntuyan. Dili di ay ang bingka mo ay dakog liki ang ato ning utang. Simbako. Pito ka loud, buyag.
Good morning ni Sir Archie Valdez. Good morning. Good morning ninyong tanan mga kahigalaan, mga pinangga, no? Good morning. Good morning. Good morning. Nganong good man ang morning? Kay sa ilang pagmata, malipayon ang ilang asawa. Kay nakauban gyud ang ilang tagsa-tagsa ka mga bana. Nagkahiusa ang tibuok pamilya. Mo nang malipayon sila, di ba? Mga pinangga, no? Mga kahigalaan. Music sa taoy. Mga pinangga kay adunay mga naminaw karon sa radio. Mga pinangga. Haladara, bara de cabra. Bara de cabra. Abra da cabra. Mga higala. Gato kong bara di kabra, no? Abra da kabra, mga pinangga. Mag-mute lang ko mga pinangga sa FB kay ma-BLOCK sadta mga pinangga. Alas 6:16
Atong oras mga higala alas 6:26 na sa buntag mga pinangga no. Dali ra gid kayong oras mga pinangga mo na nga di gid ang ayang sayangan. Time is gold. Ito mga wa na oras, wa na mo'y gold. Bakit ba Jeline Hongko, Lada Aisha, hello tang good morning. Oy ha, good morning mga pinangga. Good morning ni Divad Alvix, no? Hello, Gamtang. Sige, good morning sa mga naglantaw karon sa ato ang Facebook Live o niya daghan kayo salamat sa tanan nga mga naga-share sa tuang live karon mga pinangga ni Erwong Sapakam. Good morning, no? Mga higala, mga pinangga ni Dudong Kulito Hakun Jr. Good morning ni Ma'am Sonia Payan ganiyar ng galantaw mga kahigalaan. Sir Alan Canedo, mayong buntag tang kumusta? Okay ra ko diri Kuya Alan Canedo. Good morning ni mo diha sa Hinatilan, Cebu. Oh, good morning ni Ma'am DB Darmdas. Good morning tang. Good morning ma'am, no? Maayong buntag sa tanan nga mga nagalantaw karon nga mga malipayon kaayo. Malipayon ang takna sa pagsubang sa kabuntag. Di na pod mao. Wa na pod na mao. Malipayon ang takna sa pagsubang sa adlaw. Sa sidlak kang haran kagyong hayaga. Mao na mga higala sa Toledo mo adtuta. Manayaw tag hinulawan. Diba? Mga pinangga, no? Good morning ni Josie Matugas Lapi Canias. Good morning tang sugat ko tang sa NGCP Kabangkalan. First ako. Mao ba? Mga higala. Musugat mo. Dip amang kumuan ha. Unyag mo anha ko, di mo musugat. Unyag di ko mo anak, musugat mo. Ingon anak mo. Ma'am Elviv Asis, good morning tang, good vibes lang. Happy Sunday. Sige, mga higala, salamat kaayo sa tanan nga mga naglantaw, gikan pa kaganiha, mga pinangga. Salamat kaayo ninyong tanan, mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Sa mga magpa-shoutout diha, hala, pwede kaayo mo mga higala, mo comment, no? Mga naglantaw sa Facebook, unya mga naminaw sa radio, mga pinangga, pwede mong mo-text sa 0906-209-8717. 0906-209-8717, mga pinangga. Music sa ta, mga higala! Alas
Ato oras mga palangga alas 6:42 na sa buntag, no? Akong usbon, mayong buntag sa tanan nga mga naglantaw karon, mga namino karon sa radyo, mga kahigalaan. Salamat ini malipayong adlawng Domingo. So sa mga nahibulong nganong walay tingog, mga higala to ang FB Live tungod kay akong gimute, no, mauna nga way tingog, no, kay nagplay ta og music mga higala onya, basta mag music na ta ato lang i-mute kay bawal ma BLOC kita ni Ipbe, di ba? Sayang ato ang account na pinangga. So, anak na lang kasayon, ato na lang i-mute mga pinanggang inyong madungog, kanarang muyaw-yaw ko. Inig music na ko, di, gina ninyo madungog. Kahit bawal. Sa Ipbe, di ba? Pastilan mga kahigalaan, no? Ayaw mo kay bulong diya, ingon anak na tong live, pag anad-anad na mudaan. Oy, good morning ni Ma'am Vivian Aquino, mayong buntag sayo adlaw nga Domingo. Ma'am Vivian Silaga Buntuyan, good morning. Ma'am Rosario Castillo, good morning. Good morning niyo tanan. Okay, si Ma'am Flor de la Serna Paraiso, good morning. Pastilan, kagay naglantaw karon mga higala. 173,000 kabuo. Ingon si Ma'am Marcelina sa Bohol. Ingon si Ma'am Marcelina Lagapa. Ingon siya, mo di ay. Ma'am Gloria Eginto, okay ratang. Ma'am Marlene Montesilio, I love Aitang. I love Aitang. Mao. Ni Ma'am Florentina Salupan Villaver, good morning. Wow. Sana all mo lang tao. Ma'am Emalyn Montesino, good morning. Mayong buntog. Good morning tang malipayon kaya ko ang Domingo karon kay human akong simba. Mao. Kami ani di pa kayo mi malipayon ani kay wa pa mi kasimba mga higala. Sana all human nagsimba. Di ba panirehas anang inig ko magsimba nga magsige na lag kana bang manampit nag mga dili mahayo. Mapagani pag-uli wa na to ana dito nang lupad ng pulong nga mga pastil. Mga pulong nga wala sa simbahan, mga pinanggaagay. Tahan na lang tumog, sayang na sayang talaga. Ang lahat ng pinaghirapan. Wala namang padulngan. Naglunang lang gihapon sa kasalanan. Pastilan mga higala ka kaning mahigugma ka niya kining gugma mga higala nga di gini mapugngan baka na makaingon ka ba nga kini. Lami ning gugma ha. Wa na gyud makapugong. Bisan siya pa ang mupugong. Bisan ikaw pa'y mupugong. Di ka kapugong kay ikaw ang akong gihigugma. Sarap! Ang tao nga dunay gugma malipayon. Kita gani mong tao nga di malipayon wa na nay gugma. Hey, pastilan. Good morning ni Sir Joscoro Quizon. Good morning tang happy Sunday all. Good morning. Good morning ni Ma'am Vivian Aquino. Tang sana all lami gugma. Saan magundang nga iya na magugugi pasakitan. Di na kumusugot nga magpalit mi kay basik pasikitan na sa kuniyag usab maiyayay na sa
Di ako musugot nga mayayay. Nasaan ko kaya ako kasing-kasing bago pa ding naayaw. Igo pa lang ninikugan. Unya, igo pa lang ni uwat ang saman sa akong dughan. Awa. Tigil pagkasamara kay ni Kugan naman. Ay, pastilan mga pinangga, no? Alas 6:48 na may buntag tanan ng mga taga-Astoria, Cebu. Mga taga-Tuburan, Cebu. Sama ni Kugan na de. Lahi tong sambag. Kaya katong sambag nga hinog, di man to kugan. Kugal. No, bisan sa kaaslom sa sambag pagkahinog mga higala, mutamis. No? Kauna ang sambag nga hilaw, aslom kaayo na. Kapan inig kahinog o niya mo kugal na, puwerte jung lami. Ayaw lang kalimot sa pagtuslo sa kalamay. Kung pwede pa lang mga pinangga ang kinabuhi kong mag-aslom, magpait, kung pwede pa lang ituslo, gituslo ko nas kalamay. Sarap! Ay, standby mo kay Edie Pregrina taron o kining Victor Wood mga higala, no? Karong alas 7 hangtod alas 8, no? Mga pinangga. Edie Pregrina o Victor Wood ato ang music mga higala. Pero di niya madungog diha. Kay mamute man ta sa FB. Okay, mga pinagkato, mga duda problema. Ayaw mo kagool, mga pinangga, kay wa mo nag-inusara. Muna gani. Wa gina mag-inusara. Mu utong na lang gitas problema. Di mo utong nga din amo ginahawa. Iutong nato, mga pinangga, atong pasensya. Sa ang gandang alisod bang kung ginabuhian yung watay kwarta kay natin paliton ng gandang di mo ganda kapalit. Sige kong palit o gining bagdok-bagdok tang nahurot mo na kung gitigom dito sa kong alkansiya. Akong gibuag akong baboy-baboy. Kaya akong gihurot og bagdok niya kay wa man gid makadaog. Punta pagkahurot sa ako ang alkansiya tang baboy-baboy ni gawas ang 656 kaya. Kining problema tayong gini mahurot. Kaya sa una panitang bata pa ko na anak ko problema hangtod karon nga senior citizen na ko na po problema na kadaghan na hinuog maayo. Sa una tang bata pa ko ang akong problema adto dula ra gyud. Karon tang kung pwede pa lang magdula na lang ko. Ako lang ning idula-dula akong problema. Dagan problema ta sakit pa akong tuhod. Exercise na, no? Exercise na tang. Kanang mo sakit ang tuhod. Exercise na tay. Nya pa music lang katong ang tigulong bisan ba ko maning kamot mo barang mo tindog aron mo love you. Sarap! Alas 6:51 na mga higala music sa ta mga pinangga mo. Balik ra ko nang taon